May adlaw mga higala o salamat na usab sa Dios para sa bag-o na kusog o kalinaw kahustay sa matag usa. O magpadayon kita sa atong pagtuon diya kita karon sa episode 29. Dinigyapon sa series nga He Wants Everyone. O diya kita sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 11 hangtod sa 40 nga mao ang ikaduhang pagmisyon ni Pablo. Mga igsoon, sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtulunan sa mga buhat, isigutan sa nato ang atong naimbawan sa miaging episode. Nga diha sa tanang butang, ang Dios nagbuhat sa maayo, ngadto kanato nga nahigugma kaniya. Saad kini sa Dios nga iyang gipasulat sa mga taga-Roma, kapitulo 8, bersikulo 28, nga mo'y atong gisigutan sa miaging episode. Nga mao kini ang isulat ni Pablo para sa mga taga-Roma, para sa pagdasig kanila, mahitungod sa kung muagi sila og mga kalisdanan, mga pagsulay, nga kung atong hunahunahon dinhi sa kalibutan, lisudawaton apan para sa Dios, maayo man. Bisan gani ang sakit kaay nga kamatayon ni Hesus kung atong mahunahuna, gibuhat sa Dios nga kaayuhan ug kaluwasan alang sa tanang mutuo kaniya. Ang daotang mga hitabo, balihon sa Dios ngadto sa mga kaayuhan alang kanato. Mao kini ang langitnon nga trabaho sa Dios. Langitnon nga trabaho sa Dios nga ang tanang daotan himo niya nga kaayuhan para kanato. Sa ato pa ang atong mga pagsulay, ang atong mga kasakit, ang atong mga paghilak, ang mga pait nga atong maagian. Basta ang tanan nga atong kalisod nga atong gakaagihan matag adlaw, buhaton sa Ginoo nga kaayuhan alang kanato. Busa kun moagi kita sa mga pagsulay igsuon, ato kining barugan nga saad sa Dios uban sa paghulat o sa paglaom nga ang imong gakaagihan himuhon sa Dios nga kaayuhan para kanimo. Mao ang iyang saad diya sa Roma 8 bersikulo 28. Ug dugang pa na imbawan usab nato sa miaging episode ang dasig ni Pedro kanato sa paglipay sa atong pag-ambit sa mga kasakit ni Kristo. Mo'y usa nga atong mahinumduman nga kung gaantos ta isip Kristohanon, makapasalamat kitag dako kay makaambit kita sa mga pag-antos ni Kristo sa panahon nga dinhi pa siya sa kalibutan. Ug sa pagbalik niya sa unahan, magsadya kita kay naa siya ihatag nga premyo ug mga maayong kahimtang ngadto sa matag usa kanato nga mga mituo kaniya. Ug dili gani maabot sa atong mga hunahuna ang himaya ug kalipay nga maato sa pag-abot ani nga panahon nga mao gihapon ang gisaad sa Dios sa matag usa nga nagtuo kaniya. O kining atong nangahimbawan sa miaging episode mahitungod sa mga kalisod o mga pagsulay, ato pang dugangan karon ug atong basahon ang gisulti ni Santiago nga manghud ni Hesus mahitungod sa mga pagsulay nga maagian sa matag usa kanato. Ato pa kung atong hunahunaon gikan sa Roma, ang mga pag-antos himuon sa Dios nga kaayuhan para kanato. Si Apostol Pedro nagsulti nga kung gaagi kita sa pag-antos, makapasalamat kita kay nakig-ambit kita sa pag-antos ni Kristo. Ug karon isigutan nato ang lain pagid nga dasig para sa matag usa kanato nga gisulti ni Santiago nga manghud ni Hesus nga usa ka pangulo didto sa Jerusalem. May tungod gihapon sa mga pagsulay nga atong maagian. Diya sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod sa 4. Mga igsuon ko, matud pa ni Santiago, isipa nga tumang kalipay sa dihang makasugat kamo o nagkalaing-laing mga pagsulay. Sa ato pa, atong nahibaluan mga igsuon nga sa matag adlaw, sa atong kinabuhi, gagigid kitag mga pagsulay. Basin lain-laing nga mga pagsulay. Pero atong hunahunaon ang sugyot o dasig ni Santiago. Kung makaagi ka
sa mga pagsulay o nagkalaing-laing mga pagsulay isipa huna-hunaa ug dawata sa tumang kalipay kini. Nga wala lugar pagbagulbul, walay pag daghang istorya, reklamo nga Ginoo nganong nahitabo kini, nganong gipaabot nimo kanako kini. Pero ang iyang dasig isipa nga tumang kalipay sa dihang makasugat kamo og nagkalaing-laing mga pagsulay. Ngano kang inani ang mensahe o inani ang dasig ni Santiago para sa mga magtutuo. Diya sa versikulo 3, kay nasayod man kamo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpot sa pagkamalahutayon. Sa ato pa, ang tanan nga mga magtutuo kinahanglan moagi sa nagkalaing-laing mga pagsulay para nga sulayon ang atong pagtuo. Ug kung masulayan kini, musangpot man sa pagkamalahutayon. Mao'y kamaayo nga mahitabo kung makaagi kitag mga pagsulay kay mamunga kini og pagkamalahutayon. Versikulo 4, ug kinahanglan nga ang pagkamalahutayon maghingpit sa iyang buhat aron kamo mahingpit ug masangkap nga walay makulang. Mga igsuon, gikan ani nga bersikulo masabot nato pag-ayo. Dili siguro kung makaingon nga naay magtutuo nga dili makaagi og pagsulay. Siguro gid ko nga sa imong kinabuhi sa dili pa mobalik si Hesus para sa pagkuha sa matag usa kanato, dahuma ug hulati nga makaagi gid kag mga pagsulay. Ug kini nga mga pagsulay mao'y pagsulay sa imong pagtuog pagsalig ngadto sa Dios ug kini mamunga og pagkamalahutayon ug magsangkap sa imong espirituhanon niya kahimtang nga walay makulang. Mga igsoon atong hunaon ang liso sa mais. Aron mo tubo kini, kinahanglan nga una mahulog sa yuta ug mubuka. Lugar moagi ang liso sa pagsulay, aya pa mutubo ug mamunga. Ug kita usab kinahanglan nga moagi og mga kalisod ug mga pagsulay aron mahimo kita nga mga magtutuo nga mabungahon ug walay kulang sama sa gihisgutan nga sama sa liso sa mais nga adisir siya makapamunga moagi siya og lisod nga kahimtang. Mga igsoon kini ang Dios nun ug langit nun nga pagtan-aw sa mga pagsulay. Dako ug kaayuhan para sa matag usa nga mga magtutuo. Ayaw hunahunaa nga daotan ang mga pagsulay. Nga basin makaingon ka nga Ginoo sige naman ko og sunod sa imo pero nganong gaagi pa kog mga pagsulay. Ug siguro dili gani nimo gapanganduyon nya makaagi ka sa mga pagsulay. Pero mga igsuon kung imong ipagtandiay, ipagkumpara ang igsuon nga dili makaagi og pagsulay ug ang gaagi sa pagsulay, makita nimo kung kinsa ang hamtong sa ilang duha. Kay makadahom siya ug nakasulay siya, nakaagi siya sa mga pagsulay ug nakalatas siya ug siguro nga makadasi gani usab siya sa uban nga mga gaagi sa pagsulay tungod sa iyang naagian. Mo'y kahimtang langit nun niya pagtawag sa Dios ug pagtan-aw may tungod sa mga pagsulay. Sa ato pa ayaw hunahunaa nga daotan ang mga pagsulay apan ilha kini nga gitugot sa Ginoo alang sa atong kaayuhan. Aron mahimo kita nga malahutayon ug aron mahingpit kita ug makumpleto nga walay kulang. Ug aron magsadya kita sa unahan inig kakita nato sa naong sa atong pinangga nga manluluwas. Mga igsuon, mao kini ang atong dalikyat nga hisgot para nga makadugang ug dasig sa matag usa kanato nga siguro naigaagi sa mga pagsulay ug siguro nga ang imong pagtan-aw sa pagsulay nga dautan para kanimo apan para sa Dios ug sa langit nun nga pagtan-aw dako nimo kini nga kaayuhan. Diya kita sa atong balikon agi sa pagpadayon sa atong pagtuon sa mga buhat, balikon sa nato ang atong nahimbawan sa miaging episode. Nahimbawan nato nga sa dihang mularga na unta si Pablo ug si Bernabe sa ilang ikaduhang pagmisyon,
naay nahitabo kanila nga dakong panagbangi mahitungod kang Juan Marcos ug dito kang Pablo. Ug tungod niini nagkabulag sila sa pagmisyon. Kung atong mahinumduman nga si Juan Marcos sa una nila nga pagmisyon, pag-abot sa Perga, nakadesisyon si Juan Marcos nga muuli balik sa Jerusalem. O pag human nila ato nga pagmisyon, dinisama sa atong gisgutan karon, nakaingon si Bernabe nga gusto nila nga ubanon nila pagbalik si Juan Marcos para sa ilang ikaduha nga pagmisyon. Apan si Pablo wala motugot niini kay para kaniya urag nahimo nga dako nga problema nga ang tao nga iyang gisaligan sa una wala makalahutay adto nga trabaho. Busa nagbangi sila, naglalis sila ug mo'y hinungdan nga nagkabulag sila. O giuban ni Bernabe si Juan Marcos ug misakay sila og barko ug miadto sila sa mga iglesia diya sa isla nga Sipre nga mo'y ilang agi sa una nga pagmisyon. Ug dayon giuban ni Pablo si Silas ug nagbaklay sila agi sa Syria, agi sa Mamala. Nakaabot sila sa Syria, sa Cilicia, dayon sa Derbe, padulong sa Listra, dayon sa Iconio ug sa Antioquia, Pisidia. Ug sa matag iglesia ilang gibasa ang sulat gikan nilang Santiago aron mamatud-an ang tanang mga hintil nga mga magtutuo sa tanang mga iglesia nga dili sila kinahanglang magpatuli ug dili usab sila kinahanglan mutuman sa balaod ni Moises. Yani pa si Apostol Pedro miingon mismo nga bisan ang katigulangan sa mga Hudiyo ug sila mismo nga mga apostoles wala makadaog sa pagtuman sa balaod. Busa dili nila ipapasan ang balaod sa mga hintil nga ultimo gani sila ilang katigulangan wala makakaya bisan sila nga mga apostoles wala gihapon nila mahimo nang anong kinahanglan nga ipasa ngadto sa mga hintil. Sa ato pa dili ipapasan ang balaod ni Moises sa mga Pilipino. Kita nga mga hintil dili kinahanglan nga magsunod kita may tungod niini nga mga balaod. Ug dito sa Listra naay usa ka tinun-an nga ginganlan og Timoteo. Kini nga Timoteo usa ka batan-on ug maayo ang iyang pagkinabuhi. Ug buot ni Pablo nga ubanon si Timoteo aron ilang maagak ug mahimo usab nga misyonero. Kay kasaligan man siya kaayo nga ulitaw. Mao lugar ang nahimo nga nakadugang sa ilang team isip misyonero o paglakaw para sa pagpakaylap sa maayong balita. Si Timoteo karon ang nahimo nga ikatulo nga ilang kauban para sa kalihukan may tungod sa kaluwasan. Ug nakabaklay si Pablo, si Silas ug si Timoteo agi sa kayutaan sa Asya. Wala man sila makawali sa Asya, nakaagi lang. Apan wala sila tuguti sa Espiritu Santo sa pagwali dito. Kung atong makita sa mapa, ubay-ubay gid nga mga dapit ang sakop sa Asya apan wala sila tuguti nga moapit dinhi para sa pagwali. Unya, muadto unta sila sa Bitinia. Apan ang Espiritu ni Hesus wala gihapon mutugot kanila. Busa nakaagi ra sila ug mipadayon ra sila hangtod nga nakaabot sila sa syudad nga Troas sa kilid sa dagat. Ug kung atong mahinumduman siguro nakapamalandong si Pablo uban ni Silas ug ni Timoteo kung unsa ang sunod nga mahitabo sa ila didto kay dagat ang ilang nasangkuan karon ug sa mga lugar nga ilang naagian daghan nga mga dapit apan wala sila tuguti sa pagwali. Ug adto gayud nga gabiuna gipapanan-awon si Pablo sa Dios nga didto sila sa Troas. Ug naa siya nakita nga lalaki nga taga Macedonia nga naghangyo kaniya sa pag-adto sa Macedonia aron sa pagtabang kanila. Ang buot ipasabot adto nga panan-awon magpawali ang taga Macedonia sa paagi sa kaluwasan. Busa mibangon silang Pablo ug misakay sila og barko dilayag paingon sa Macedonia nga walay paglangan ug nakaabot sila sa syudad nga Pilipos nga sakop sa Macedonia. Ug karon nga episode tun-an nato kun unsay gibuhat sa Dios didto sa Pilipos nga mao ang nagtawag gid mismo kanila para ani nga buluhaton nga
naay mga tawo nga gapangandoy og kaluwasan didto sa Macedonia nga sa panahon nga gabii gipapanan-awon kang Pablo. Basahon nato ang mga buhat kapitulo 16 bersikulo 11 hangtod sa 15 kay mao kini ang sinugdan nga adunay natukod nga iglesia didto sa Filipos. Busa sa among paglawig gikan sa Troas, milahos kami sa Samotracia ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis ug gikan didto ngadto sa Filipos nga mao ang nag-unang siyudad sa kayutaan sa Macedonia. Ug usa ka dapit ilalom sa pagmando sa mga Romanhon. Ug dinhi ining syudara nagpabilin kami sulod sa pipila ka adlaw. Ug sa adlaw nga igpapahulay, miadto kami sa gawas sa ganghaan, sa daplin sa suba. Di naghuna-huna kami, nga didto may dapit nga ampuanan. Kay siguro, gibawal ang pagtigom sa mga Hudiyo, kay sumala sa akong gisgutan ganina, para kanila murag kontra pag-ayo nila ang mga Hudiyo, ug atong nahibaluan niya, naagani balaod nga ang mga Hudiyo gipapahawa sa Roma kay para sa ila murag dili gid nila madawat. Busa dinhi nga panahona nangita si Pablo higayon nga makita niya og naa siya'y mahibalag nga mga Hudiyo. Ug sa adlaw nga igpapahulay miadto kami sa gawas sa ganghaan sa daplin sa suba di naghuna-huna kami nga didto may dapit nga ampuanan. Ug naglingkod kami ug nakigsulti sa mga babae nga nagkatigom didto. Ug usa sa naminaw kanamo nga mao ang usa ka babae nga ginganlan og Lydia nga tagalungsod sa Tiatira. Sa ato pa kung atong makita sa mapa, ang Tiatira naa sa kinataliwad-an nga sakop sa Asya. Ug didto gikan si Lydia ug nakaabot siya karon sa Filipos ug siguro nga ang iyang negosyo din sa Tiatira nadala niya dito sa Filipos ug mao kini ang usa ka babae nga naminaw sa kang Pablo. Balikon ko, ug usa sa naminaw kanamo maong usa ka babae nga ginganlan og Lydia nga tagalungsod sa Tiatira nga tigbaligya og mga mahalong panapton nga tapol. Sa ato pa violet o purple mo'y iyang negosyo o iyang gaibaligya dito sa Filipos. Siya masimbahon sa Dios ug ang iyang kasing-kasing giablihan sa Ginoo aron sa pagpamati sa gisulti ni Pablo. O sa nabautismuhan na siya, kauban sa iyang panimalay, mihangyo siya kanamo nga nag-ingon, kung inyo akong gihukman nga matinud-anon sa Ginoo, adto kamo abot sa akong balay ug siya namugos kanamo. Mo'y nahitabo sa pagwali ni Pablo ngadto sa daplin sa suba nga didto nagkatigom ang mga babae ug naagi gitawag sa Ginoo nga maluwas. Balikon nato kini paghuna-huna ang bersikulo. Sa ato pa, milawig silang Pablo gikan sa Troas paingon sa Neapolis. Ug dinhi nga bersikulo miingon ang mga buhat kapitulo 16 bersikulo 11 nga sa among paglawig. Unsa kay ibuot ipasabot sa pulo nga among gipasabot mga igsuon nga gauban na kanila ang nagsulat sa mga buhat. Kinsa gani ang nagsulat sa mga buhat? Si Lucas. Sa ato pa, miuban na si Lucas nilang Pablo kay siya ang nagsulat sa mga buhat o gihisgutan niya ang iyang kaugalingon. O kung atong mahinumduman o kung makabasa kita sa mga buhat, naay panahon nga gahisgot siya nga milarga sila. But pasabot wala siya makauban pero dinhi miingon siya nga sa among paglawig. Sa ato pa, giapil na niya ang iyang kaugalingon sa paghisgot. Ang ubang karaang record gasulti nga base na ay panahon nga nakapuyo si Lucas sa Bitinia. Busa makapamasin kita nga mitagbo si Lucas sa ila ni Pablo sa utlanan dapit sa Bitinia. Busa, upat na sila ang nag-uban-uban sa pagmisyon. Nga mao si Pablo, si Silas, ug dayon ang usa ka batan-on nga si Timoteo, ug si Lucas nga usa ka doktor.
Upat na sila sa ilang team para sa pagmisyon, para sa pagwali mahitungod sa kaluwasan. Nasa dili pa kita muhisgot sa uban pagid nga bersikulo nga sumpay sa atong gahisgutan karon, ato sang hisgutan ang kahimtang sa syudad nga Pilipos nga mao ang naabta ni Pablo karon. Ang kahimtang sa syudad nga Pilipos, halos mga Romano tanan ang nagpuyo didto. Talagsara ang mga Hudiyo didto ug walay sinaguga. Wala may sinaguga. Kaya ang kahimtang sa mga Romano, gatamayon nila pag-ayo ang mga Hudiyo ug niining panahon, bag-o pa gipapahawa ni Caesar o hari sa Roma, ang tanang mga Hudiyo gikan sa Roma. Busa normal ra nga gadaog-daogon sa mga Romano ang mga Hudiyo. Nga sama sa nakita o nabasa nato sa bersikulo, nga gapangita lang og higayon ang mga Hudiyo didto kung diin sila makaampo. Pag-abot sa adlaw nga igpapahulay, miadto silang Pablo sa gawas sa ganghaan sa Pilipos, sa daplin sa suba, kay namasin sila og naghuna-huna nga naay ampuanan didto. Ug lagi naa sila'y nakita nga mga babae nga nagkatigom didto og nakigsulti kanila silang Pablo. Ang usa kanila ginganlan og Lydia, ug taga Tiatira nga tigbaligya ug mahalong panapton nga tapol. Ug espesyal kaay kini nga panapton ug mahalon man ug maoy iyang negosyo. Produkto sa Tiatira ang panapton nga tapol ug siguro nga nagdala si Lydia og panapton nga tapol gikan didto ug iyang gibaligya sa Pilipos. Mahal ang panapton nga tapol niining panahuna ug kini si Lydia masimbahon sa Dios sama kang Cornelio ug sama usab sa eunuko nga taga Ethiopia. Sa ato pa, gibiyaan niya ang mga pagsimba sa mga Diyos-Diyos o gapangita sa Diyos. O mga igsoon kung atong mahinumduman, saad man sa Diyos, nga ang gapangita makakaplagayid. Basin si Lydia ang usa ka hinungdan nganong wala ipawali sa Diyos silang Pablo dito sa Asya ug sa Bitinia. Apan gipadali sila sa Pilipos kay naaman si Lydia nga gapangita sa Dios. Sa ato pa, usa og planong daan sa Dios nga kini nga babae uban sa iyang panimalay masakop sa iglesia. Mga igsoon, masaligan kaayo ang Dios sa pagluwas sa mga tawo nga gapangita kaniya. Ug iya gayud silang padad-an ug magwawali nga makatudlo kanila mahitungod sa kaluwasan. Ug dayon gihangyo gani ni Lydia silang Pablo sa pagsaka sa iyang balay. Human siya maluwas, human siya mabautismuhi, ug miingon gani siya kung gihukman siya nga matinud-anon sa Ginoo, gihangyo niya silang Pablo nga kung mahimo didto sila magsaka sa ilang balay. Mao'y nahitabo ani nga bersikulo. Padayon kita sa pagbasa sa mga buhat kapitulo 16, bersikulo 16 hangtod sa 24. Mga igsoon, nanasay na itabo. Sa sunod nga mga adlaw, nga gapaingon na sad silang Pablo dito sa ampuanan. Bersikulo 16, unya samtang nagpaingon kami sa dapit nga ampuanan, gikasugat kami sa usa ka babaeng sulugoon nga may espiritu sa pagpanag-an. Ito pa, kung atong makita, atong may nunduman na asya gahom, nga gihatag kaniya sa iyang agalon nga mao si Satanas, ug makatagna siya, mao iyang trabaho siguro, nga naay mga tawo nga gapahimalad sa iya, kung unsa ang ilang kinabuhi sa sunod nga mga tuig, may tungod sa mga negosyo, kung unsay maayo nga buhaton, ug daghan pa. Kay kini adunay gahom sa pagpanag-an. Ug naghatag og dakong kita sa iyang mga agalon pinaagi sa iyang pagpanag-an. Sa ato pa naa siya'y agalon, kini nga babae nga sulugoon nga adunay gahom sa pagpanag-an. Bersikulo 17, misunod siya kang Pablo ug kanamo nga nagsinggit kining mga tawhana mga sulugoon sa labing halangdong Dios. Nagsangyaw kaninyo sa dalan sa kaluwasan, mo'y gisinggita ani nga babae,
ug kini gibuhat niya sulod sa daghang mga adlaw. Gasunura lugar siya sa ilang Pablo, kung asa makapaingon silang Pablo, naa siya nga gasigig-singgit nga kini mga tawhana, mga sulugoon sa labing halangdong Dios, ug kini nagsangyaw sa dalan sa kaluwasan. Mo'y iyang gisinggita, apan si Pablo nga gisamukan gayud kaniya, miatubang sa espiritu ug miingon, sa ngalan ni Hesukristo ako nagsugo kanimo sa pagula gikan kaniya. Maoy gisulti ni Pablo adto nga babae nga sulugoon nga gisudlan sa espiritu sa pagpanag-an, ug dayon ug kini migula ni adto gayong taknaa. Nawala ang iyang gahom sa pagpanag-an. Bersikulo 19, apan sa pagkakita sa iyang mga agalon nga nawala na ang ilang paglaom sa pagpanapi, ilang gidakop si Pablo ug si Silas ug gidala ngadto sa merkado sa atubangan sa mga pangulo. Ug sa nadala na nila si Pablo ug si Silas ngadto sa mga maghuhukom, ang mga agalon miingon, kining mga tawhana nga mga Hudiyo nagpagubot sa atong syudad. Mao'y ilang gisulti karon nga nataral nila ug nadakop nila si Pablo ug gidala sa hukmanan, ug karon nagsulti sila kining mga tawhana mga Hudiyo. Ug siguro nga makapatingkag gid sa mga dalunggan ni ining mga maghuhukom kay para sa ila gabi ay biayon ug daug-daugo nila ang mga Hudiyo. Bersikulo 21, nagpadayon sila sa pagsulti. Kini sila nanudlo og mga pamatasan nga dili uyon sa balaod alang kanato sa pagdawat ug pagbuhat ingon nga mga Romanhon. Ang panon sa katawhan mihasmag kanila, ug ang mga maghuhukom migisi sa ilang mga biste ug misugo sa pagbunal kanila. Mo'y nahitabo sa ilang Pablo niini nga panahona. Ug sa nabunalan na sila sa makadaghan, gisulod nila sila sa bilangguan ug gitugon ang bantay sa bilangguan nga kinahanglan. Bantayan sila pag-ayo. Mao'y gipina, mao'y gisulti niining gabantay sa bilangguan nga silang Pablo, bantayan pag-ayo nga dili makagawas. Ug gani kung atong makita lisod ang ilang kahimtang, gibunalan sila sa makadaghan ug gibilanggo. Bersikulo 24, sa pagkadawat niya sa maong sugo, iyang gibutang sila sa kinasuukan sa bilangguan, ug ang ilang mga tiil iyang gibalhog diha sa giakob nga kahoy. Sa ato pagikan sa pagpabunal kanila sa daghan nga bisis, siguro nga nagkadugo ang ilang mga lawas, tungod sa mga samad, ang ilang mga bisti nangagisi, ug dayon ang ilang tiil, gibutang pagid sa giakob nga kahoy. Lisod kaay nga kahimtang mga igsuon, para lang sa ilang pagwali, para kang Hesus, ug tungod ra sa iyang pagpagula, atong ulipon niya babae nga gisudlan sa espiritu sa pagpanag-an, mao ang nahitabo. Balikon nato kini nga bersikulo. Sa ato pa, ang nahitabo na ay babae nga sulugoon nga may espiritu sa pagpanag-an. Gapanagna siya pinaagi sa gahom nilang Satanas. Ug ang iyang mga agalon dakog kita pinaagi sa iyang pagpanag-an. Apan katingalahan kaayo, kay kining sulugoon niya babae gasunura nilang Pablo, bisan asa sila mopaingon ug gasinggit nga sila nagsangyaw sa dalan sa kaluwasan ug tinuod man mooy gaiwali nilang Pablo ug mooy ilang trabaho pag-abot nila sa Pilipos. Hangtod nga gisamukan pag-ayo si Pablo ug iyang giabog ang espiritu gikan sa sulugoon nga babae. Busa wala na makapanapi ang iyang mga agalon kay mibiya naman ang espiritu nga nakahatag kaniya og gahom sa pagpanagna. Mao'y nahitabo kaniya ug siguro nga dako kini nga problema para sa iyang mga agalon ug nawad-an sila og panginabuhian. Busa ilang gidakop si Pablo ug si Silas ug makaingunta kung ambot kung asa paingon silang Lucas ug si Timoteo. Kay si Pablo ra ug si Silas ang nadakop ug dayon gidala sa merkado sa atubangan sa mga maghuhukom. Ug ang una nilang giingon mahitungod kanila
Mga Hudiyo sila. Mga Hudiyo sila, kini si Pablo ug si Silas. Sa ato pa, buot nilang ipasabot nga mga dautan silang Pablo ug kaaway sa mga Romano, kay mga Hudiyo sila. Ug dayon gipabunalan sila ug makadaghan ug gipabilanggo. Ug ang ilang mga tiil gibalhog diha sa giakob nga kahoy. Ug siguro nga gikan sa ilang mga tiil paingon sa ilang hita, sakit gid kaayo tungod sa giakob nga kahoy nga moy silbi, dili sila makalakaw, di sila makalihok tungod niini nga kahimtang. Ug siguro nga sigig dugo ang ilang mga likod tungod sa kaisog sa mga Romanong pagbunal nga nakawatas-watas sa unod. Unsa kaha ang bation nilang Pablo? Niining pait nga ilang gaagian. Lisod kayo ang ilang kahimtang. Diba? Unsa ka ang plano ubuhaton sa Dios para kanila niini nga atong mahuna-huna gikan sa dalikyat nga atong gihisgutan ganina, ang tanang dautan himuon sa Dios nga kaayuhan. Dili ba mingon si Pablo nga sa tanang butang ang Dios nagbuhat sa maayo alang sa mga nahigugma kaniya? Gikinabuhi baka ni Pablo ang paglaom ni ini o kun kutubra sa iyang baba. Susiho nato karon kung unsa ang sunod nga nahitabo. Mga Buhat kapitulo 16 bersikulo 25 hangtod sa 34. Apanianang pagkatungang gabii, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit og mga alawiton ngadto sa Dios ug ang mga binilanggo naminaw kanila. Nakita nato mga igsuon, di ba? Dili lang kay sa sulti o sa sulat ni Pablo, kundili makita nato ang iyang pagkadasig, wala lugar niya hunahunaa nga dautan pag-ayo ang ilang kahimtang karon. Apan nakita nato gikan sa bersikulo ug atong nabasa nga nagampo sila ug nag-awit og mga alawiton ngadto sa Dios. Niining pagkagabi nga gaduguay ang ilang mga samad ug sakit kayo ang ilang kahimtang, ilang mga tiil diya sa giakob nga kahoy. Ug tungod niini, siguro nga nakapahibulong kini pag-ayo sa daghan nga mga binilanggo, gani naminaw sila. Siguro nga nabag-uhan kini nga mga binilanggo sa ilang nakita ug nadungog gikan ni Pablo ug ni Silas. Padayon kita sa bersikulo 26. Ug sa kalit dahi usa ka kusog nga linog nga tungod ni ana natay-og ang mga patukuranan sa bilangguan ug diha-diha na abli ang tanang pultahan ug natangtang ang mga kadina sa matag usa. Kahibulungan, milagro nga gibuhat sa Dios niini nga gabiuna. Sa pagmata sa bantay sa bilangguan ug sa iyang pagkakita nga naabli na ang mga pultahan sa bilangguan, milanit siya sa iyang espada ug magpakamatay na unta siya sa pagdahom nga nakaikyas na ang mga binilanggo. Kay wala na ang pultahan na abli ang mga kadina na nga tangtang. Ug siguro magiuna niya mahuna-huna nga ang mga binilanggo nakalayas na ug wala na'y nabilin. Ug ang balaod sa mga Romano, kung naay binilanggo nga makalayas, ang bantay silutan ug kamatayon. Busa para sa iyang hunahuna, naglanit siya og espada para nga magpakamatay. Kay maura man gihapoy mahitabo sa iyaha. Bersikulo 28. Apan si Pablo misinggit kaniya sa kusog nga tingog nga nag-ingon, ayaw pagbuhat og dautan sa imong kaugalingon, kay ania ra kaming tanan. Walay nawala, walay nakagawas. Ani ara kaming tanan, matud pa ni Pablo. Ug siya nangayo og suga ug midali pagsulod. Ug mihapa nga nagkurog sa atubangan ni Pablo ug ni Silas. Matong makita ang tanan dinhi nga gabi una, makita nato nga ang tanan nga binilanggo giuyon sa Dios sa pagdumala ni Pablo ug ni Silas niini nga gabi una. Wala sila makalayas, wala sila makagawas. Ug si Pablo mo'y nahimo nila nga leader o tigdumala ni ining tanan sa ilang mga kinabuhi. Wala ta masayod mga igsuon kung unsa pa ang sunod nga nahitabo, kung pananglitan ng gawas ang mga binilanggo o kung unsa pa. Pero niini nga panahuna kahibulungan og milagro
nga ang tanan nga mga tao nga binilanggo nakauyon sa tanan nga nahitabo niini nga gabi una. Versikulo 30, ug iyang gidala sila sa gawas ug giingnan, mga Ginoo, unsa may kinahanglan akong buhaton aron maluwas ako? Mo'y pinakamaayo nga nakaabot sa hunahuna sa bantay sa bilangguan nga sumala sa kun unsa iyang nakita ug sa iyang nadungog sa pagdaig ug pagampo ni Pablo ug ni Silas karon nakapangutana, unsay akong buhaton para maluwas ako? Versikulo 31, ug sila miingon, tuo sa Ginoong Hesus ug maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. Mo'y tubag ni Pablo ngadto sa bantay sa bilangguan, tuo kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Walay plus, walay lain. Si Hesus ra ang kaluwasan sa tanang mga tao. Ug mao gihapoy mahitabo sa iyang panimalay. Tuo kang Ginoo ug maluwas ang iyang panimalay. Mga igsoon atong hunahunaon pag-ayo. Kay naay mga tao nga gisayop nila sa pagsabot kini nga bersikulo, gaingon sila nga kung naay usa ka tawo nga motuo sa inyong panimalay, katong tanan nga sakop niini maluwas man pero sayop kini. Ang kaluwasan individual ang matag usa kinahanglan nga mudawat ug mutuo kang Ginoong Hesus nga mao ang personal niya nga manlulawas. Kung wala si Hesus, wala siya mahimo. Mao ang buot ipasabot, tuo kang Ginoong Hesus ug maluwas ka ug ang tibuok nimong panimalay kung mutuo sila mao gihapon ang mahitabo. Bersikulo 33, ug gikuha niya sila sa maong takna sa kagabhion ug gihunaran ang ilang mga samad ug gibautismuhan dayon siya ug ang iyang tibuok panimalay. Sa ato pa nagpabautismo ang bantay sa bilangguan, agi pagpamatud ug timaan nga gidawat niya sa walay pagduha-duha si Ginoong Hesus, nga si Hesus namatay ug nabanhaw ug makapakita niya sa iyang pagpabautismo apel ang tibuok niyang panimalay. Versikulo 34, ug gidala niya sila sa iyang balay ug gidulutan sila og pagkaon ug uban sa iyang tibuok panimalay, siya nalipay nga siya mituo sa Dios. Mga igsuon, dako kaayo nga pagpasalamat ug kausaban sa kinabuhi sa bantay sa bilangguan. Siguro wala siya magdahom nga kung unsa ang dako nga panalangin nga makaabot sa iya niini nga gabi una, nga daang plano sa Dios nga sila ug ang tibuok niyang panimalay maluwas. Pinaagi sa kinabuhi ni Pablo ug ni Silas ug siguro dako gyud niya nga pagpasalamat. Nga kung wala si Pablo ug si Silas, dili siya makaangkon sa kaluwasan niya. Mas maoy labing importante kaysa tanang mga butang. Sa ato pa, balik ko nato kini nga bersikulo, nagampo si Pablo ug si Silas ug nag-awit ug alawiton ngadto sa Dios. Bisan kung nawatas-watas ang ilang mga likod sa bunal, ug bisan kung ang ilang mga tiil paingon sa ilang mga hita, gangulngul tungod kay giakob sa kahoy, apan gaampo sila og gadayeg ngadto sa Dios. Ug gapaminaw kanila ang mga binilanggo, ug siguro nga nakapaminaw pud kanila ang mga bantay sa bilangguan. Mga igsoon, taliwala sa pait nga pag-antos, gatistigo silang Pablo alang kang Hesus. Malipayon sila, bisan kung diha sila sa dakong pagsulay, nga sama sa giingon ang kadautan himuon sa Dios nga kaayuhan para sa tanan nga nahigugma kaniya. Ug siguro nga naasad sa una-una ni Pablo nga kung unsa ang ilang gakaagian, makapasalamat silang dako kay nakaambit sila sa mga pag-antos ni Hesus. Ug dayon gipalinugan sa Dios ang bilangguan, ug nangaabri ang tanang pultahan sa bilangguan, ug nangatangtang ang mga kadina ug ang kahoy nga giakob sa ilang mga tiil. Nagtuwang bantay sa bilangguan nga nakaikyas na ang tanan niyang mga binilanggo nga iyang gabantayan.
busa maghikog unta siya. Kay ang patakaran sa mga Romano nga sundalo kung makalayas ang imong gabantayan nga mga binilanggo, patyon sad siya, patyon sila. Moy kahimtang. Hinumdumi gani ang nahitabo sa mga sundalo nga gipabantay kang Pedro. Gipapatay sila ni Herodes sa dihang wala na makita si Pedro. Ug posible nga mao gihapoy mahitabo kaniya. Apan gisinggita ni Pablo ang bantay sa bilangguan nga anaara silang tanan nga mga binilanggo. Ang tanan gayud musa makaunahuna taon sa kay nahitabo. Ambot kung nganong wala makaikyas ang uban, base na tingala sila sa pagdahig nilang Pablo o gusto sila maminaw sa wali nilang Pablo. Unya, mihapa ang bantay sa bilangguan sa ilang Pablo nga gakurog ug nangutana kanila kung unsay kinahanglan niyang buhaton aron maluwas siya. Moy pangutana niya sa ilang Pablo. O gisultihan nilang Pablo nga ang paagi aron maluwas ang tao, maura ang pagtuo kang Hesus. Si Hesus ra ang makaluwas, si Hesus plus wala. Mao ang dalan sa kaluwasan. Ug giuban sa bantay silang Pablo sa iyang balay, ug gihunaran niya ang ilang mga samad nga agi sa bunal nga nag-agas ang mga dugo. Ug karon nga nakatuo, gidala niya sa iyang balay ug gilimpyuhan ang mga samad. Iya silang gipakaon ug giwalihan silang tanan ni Pablo, lakip ang iyang pamilya ug mituo silang tanan kang Hesus ug gibautismuhan silang tanan ni Pablo adtong gabhiuna. Mga igsuon, nalipay pag-ayo ang bantay ug ang iyang tibuok panimalay kay mituo sila ug naluwas. Base na kaingon ang bantay nga salamat kay gidakop mo Pablo ug giatud mo sa ako aron mabilanggo sa akong tigbantay. Kaya pinaagi sa inyong kasakitan, kami naluwas. Pinaagi sa mga dugo sa inyong pag-antos din sa bilangguan, kami naluwas ug ang akong tibuok pamilya. Siguro maugin na ang iyang nasulti. Ug basin mas dako niyang gipasalamatan ang Ginoo kay maoy nagplano ug maugani ang hinungdan nga nakaadto silang Pablo sa Macedonia. Ug nakita nato karon gikan kang Lydia hangtod ni ini nga bantay sa prisuhan uban sa iyang tibuok panimalay naluwas. Ni ining gabiuna kamulo ga ipabarog ni Hesus ang iglesia sa Pilipos. Ug mga igsuon, kining Pilipos may sigutan nato sa unahan natong mga pagtuon kay adunay sulat ni Pablo para kanila nga iglesia sa Pilipos ug ganganlan kini og mga taga Pilipos. Padayon kita pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 35 hangtod sa 40. Kung unsa ang sunod nga nahitabo, naguba ang bilangguan, naluwas ang bantay uban sa iyang pamilya, unsa ang sunod nga nahitabo para sa mga nakadungog o nakakita sa kinabuhi nilang Pablo. Diya sa bersikulo 35, apan sa pagkabuntag na, ang mga maghuhukom nagsugo sa mga tinugyanan nga nag-ingon, buhi kadtong mga tawhana, ni Pablo ug si Silas, ilang bilanggo, gipabunalan, lisod kay nga kahimtang. Karon nagdesisyon sila nga buhii kadtong mga tawhana. Bersikulo 36, ug ang bantay sa bilangguan misugilon sa maong mga pulong ngadto kang Pablo. Siya miingon, ang mga maghuhukom nagsugo nga buhian kamo, busa panglakaw kamo og padayon nga malinawon. Mo'y gisulti niya sa ilang Pablo. Pwede na sila makagawas og makalakaw sila nga malinawon. Wala na'y problema matud aning bantay sa prisuhan o bilangguan. Versikulo 37, apan si Pablo miingon kanila, kami nga mga taong Romanhon, gipabunalan nila sa atubangan sa mga tao, nga wala pa hukmi ug gisulod kami sa bilangguan. Ug karon, ina ba lamang kaming buhian sa tago? Dili mahimo,
kinahanglan nga sila gayud ang mangunay sa pag-anhi ug pagpagula kanamo. Nangingsuon nakita nato dinhi. Ang una nga gikaso sa ilaha, gisumbong mga Hudiyo sila. Ug dayon gipriso, gibunalan, pero karon giprangka ni Pablo nga dili lang sila mga Hudiyo kundi mga Romano sila ug sa balaod sa Roma supak sa ilang balaod nga bunalan nila ang Romano citizen ug bilangguon. Apan sa ilang Pablo mo'y nahitabo. Busa dili siya musugot nga sa inana lang kasayon buhian sila sa walay igong mga hinungdan. Versikulo 38. Ug ang mga tinugyanan misugilo ni ining mga pulunga ngadto sa mga maghuhukom. Ug sila nahadlok sa ilang pagkadungog nga sila mga Romanhon di ay. Busa sila miadto ug nangayo ug pasaylo kanila. Ug gipagula nila sila ug gihangyo nga mubiya sa syudad. Ug sila migula sa bilangguan ug miadto sa balay ni Lydia. Ug sa ila nang nakita ang mga kaigsuunan, kini ilang gidasig ug mibiya sila. Sa ato pa, atong balikon kini nga bersikulo, ang mga citizen sa Roma, kung mga anak sila, citizen usab sa Roma ang ilang anak, kay gakasunod sa anak ang pagka-citizen sa ilang mga ginikanan. Sa ato pa sa kinabuhi ni Pablo, dili lang kay naa siya Roma citizen, kundi Hudiyo sad siya. Diba? Apan ang dili citizen sa Roma, kung naa siya ay kwarta, makapalit siya sa pagka-citizen kung iyang gusto. Aron mahimo usab siya nga citizen sa Roma. Kinahanglan, mubayad siya. Paliton niya kini nga citizenship nga para nga naasad siya niini. Ug si Pablo ug si Silas, mga citizen silang duha sa Roma. Nataw gani si Pablo nga Romano nga citizen. Mga Hudiyo sila, apan Romano usab nga citizen. Sa ato pa naa sila'y duha nga citizenship, Hudiyo ug Roma. Ug sa balaod sa mga Romano, gidili ang pagbilanggo sa citizen sa Roma kung wala iagi sa husay. Ug gidili usab ang pagbunal ug ang pagpatay sa citizen sa Roma kung wala iagi sa husay. Dako ang katungod sa mga Romano nga citizen sa tibuok kalibutan ni ining panahon nilang Pablo. Sila gani mo'y halos gadala sa tibuok kalibutan. Murag sila mo'y gadumala sa samot na gyud sa mga walay Hudiyo. Busa isupak ni Pablo ang desisyon sa mga maghuhukom sa Pilipos nga buhian sila sa bilangguan sa tago. Misulti si Pablo nga mga Romano sila nga citizen nga gipabunalan at tubangan sa mga tao nga wala hukmi ug gisulod sa bilangguan sa walay igo nga hinungdan. Busa tungod niini nahadlok pag-ayo ang mga maghuhukom sa Pilipos. Kaya hag-as sila nakapabunal sa mga Romano nga citizen sa wala sila'y kasayuran ug ila pagayong gipabilanggo. Ug ilang giatuan silang Pablo ug nangayo silang pasaylo kay nahadlok sila nga basin isumbong sila nilang Pablo ug dako ang isilot kanila. Kini nga mga maghuhukom. Ug dayon ay pa sila migawa silang Pablo sa bilangguan ug miadto sa balay ni Lydia ug sa ila nang nakita ang kaigsuunan, gidasig nila siya ug mibiya sila sa Pilipos. Nagpadayon sila sa sunod nga mga dapit. Mga igsuon, natukod na ang iglesia sa Pilipos. Gikan kang Lydia, uban niya mga babae hangtod ang bantay sa prisuhan ug sa tibuok niyang panimalay. Basin gani ang uban niya mga piniriso na luwas usab. Ug karon nakatindog ang iglesia sa Pilipos nga daang plano sa Dios. Mga igsuon sa unahan niya panahon, nagsulat si Pablo paingon sa mga kaigsuunan sa Pilipos ug ginganlan kini og mga taga Pilipos ug sa dili madugay makatuon kita niini para nga mahibaluan nato kung unsa ang sulod sa kasing-kasing ni Pablo bisan pa kung nakaabot siya sa laing dapit aduna siya mga sulat para sa mga tumutuo dito sa Pilipos.
Sa ato pa, ang mga taga-Pilipos sulat paingon sa ilang Lydia, paingon sa bantay sa bilangguan, apil ang tibok niyang panimalay, ug paingon usab sa ubang mga nangakabig ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagsangyaw nilang Pablo sa kaluwasan dito sa Pilipos. Mao ang gisulatan ni Pablo sa mga sulat nga taga-Pilipos. Ug mga igsuon, agi sa pagtapos, palihog basahon nato sa atong mga balay, pinamilya, ang pagbasa sa ganganlan nato og assignment para nga makakinabuhi nato. Ang pagbasa sa kasulatan ug mo'y kininahanglan para usab nga masangkap kita diya sa mga pagtudlo ug sa pagpakasayod mahitungod sa daghan pagayud nga mga butang nga gusto ipaabot kanato sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong. Basahon nato sa atong mga pamilya ang mga buhat kapitulo 16 para nga maisgutan na usab nimo ug mabag-o sa inyong mga hunahuna ug sige kadugangi ang impormasyon mahitungod sa kinabuhi ni Pablo. Mga igsoon, salamat ug maayo nga adlaw.